sa kaawit. When I think back on these times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on this day... Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Charm. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, There You'll Be. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. And everywhere I am there you'll be. Will you show me how it feels to feel the sky within my reach? And I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it through. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams I'll always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. 'Cause I always saw in you my light, my strength. And I wanna thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. In my dreams I'll always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. And everywhere I am there you'll be. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuan tatampo, nagdasangan nga, Charm. Kilayo pa man ang oras for dinner. Shots at ta? Alas 3 pa man in town sa hapon, Charm. Uy! Mauman gani. Shots at ta. Bisog. Tag one bat lang good. Dapat i-celebrate na tong imong promotion. Okay, sige. Pero ikaw may mo libre ha, kay ako'y mo bayad sa atong dinner o niya. Sure. Hi, girls! Hi! Ni-dorm ninyo kay basig ganahan mo nagkuyog ba? Ako si Peter. Kinaya kong amigo si Sol. Hi. Hello. Wow ha? Murag
Murag, lahi naman kayong tinanawan dayon, uy. Ako si Mandy. O gini ako amiga, si Charm. Ay, ninyo. Ay, girls. Ay, wala ba? Girls, naki-joke. Wait. Murag out sa kuha na, ha? Basin mauwawan ko kapilaning joke sa akong amigo. Oh? Mag-order lang una ko painom na to, ha? Di alam mo. Ay, magis ko. Amigo na ko, eh. Tao na, eh. Kuyugan ng tingali na ko siya. Ha? Sige lang, naapamang ko. Ako na lang maminaw ng joke ni mo. Unsay imna ninyo? Bisag unsa lang. Di pahawag yung kong tuyo kay di ko gustong maapilog kauaw sa akong amigo ninyo. Nga nung magod di ay ba? Mamagin na ang iyang mga joke good. Pero yung balik-balikon good. Katoo, naging na siyang great icebreaker na iyang mga joke. I'm Sol. Charm. Nice to meet you, Sol. Sorry, late ko. Okay ra. Mo ba sa'y pagkahuman ako warm up? Ikaw? Okay na. Tara. Jog na tagsugot. Okay, sige. Kadiyot. Hunong sa ta. Murag, nag-cramps man ko, uy. Wait, mo ba? Isa ka na imong kamot, be. Ha? Nga naman? Makatabang na, promise. Salig lang na ako. Sorry ha, na makakuni mo. Ha? Bad runner gid ko. Kauwaw ba ani, uy? Murag, dili gini maayo di ay nga idea for the first date da. Oh. So, date na din eh? Ha? Kamu, ha? Sige na kit mo kuyog-kuyog lagi ni Sol. Komportable man ko niya, day. Gaan akong buot niya. So, kamu na? Dili pa sad ko sure, pero... Basin? Hoy, sure ka na, no? Lisod na kung ikaw rin nahibaw nga kamu na niya para niya di ay amiga ra mo. Kay bausad ko, uy. Dili si kuingon anak assuming, no? Mas maayo pa naming Peter kay nagkasinabot na mi. Unsa? Sa ato pa ka muna, di ay? Uy, wagi ka mo chika na ako. Sige na mo kita. Heon saon, nga busy man sa kas inyo ni Soul. Wow! Good luck ninyo, day. Thank you. Mga na, Charm. Kung imo lang kong sugton, di tagi ka pasakitan. Gisagot na di ka, Sol. Dugay ra. Naghuwat na malagi kong formal lagi ka manguyab na ako, ba? Kun mo na, kita na. Oo, Sol. Salamat, Charm. Salamat kayo. I love you. I love you too. Sol, unsa ka kung mag-live-in na lang ta? Parehas magitang duha nga nangabang lang din Aron basad nga mas makasave ta. Sure ka? Nga nagong dili. Paigo naman sa tingali ning akong giabangan na tong duha. Okay, sige. So, kana sa makamabal hindi ni sa akong apartment? Pwede, karong gidayon. Ha? Mas maayo. Pero sa di pa,
Ugma na lang balhin para why disturbo na to karon. Pwede rasad. Sol, kaon sa kuno. Pinanakaadlaw nga sige ka trabaho. Ako saan yung tiwason, Charm? Gamay na lang eh. Okay, sige. Diyan daman na tikang daan sa mong kaon, ha? Kaon na lang unya din kung mahuman na ka. Okay, Charm. Thank you. Taon-taon naman kitang nag-uban. Di na ko gusto nga mag-usik pa sa kong oras, Charm. O, sibot. Ipasabot ni mo. Kaya naman siguro natong duha kung i-level up na natong atong relasyon. Will you marry me? Yes, Sol! Yes! Wow! Congrats inyong duha, day. Happy ko para ninyo. So, when man ang kasal? Tentative pa ang date, Day, pero probably next year na. Ay, excited na ko! Ako gani! Sol, uy, okay ra ka? Kasakit. Sol? Sol! Nya, kumusta sa Sol, Charm? Naghuwat pa ko sa Dr. Peter. Pero ayaw ka bala ka. Tingalig ulcer lang. Unsaon nga, dili mo gud na siya mo dumdum sa oras ting kaon gud. Isige lang og trabaho. Kibuan ako na. Sa oras nga, kuya mo kay... Tinawagan si Mandy ako. Siyempre, no? Kisap si dili makuyawan, uy, nga gikuha mag-ambulansya dito silang giabangan. Magampo lang tanga, unta, okay ra. Charm, Doc, yes? pwede ko makigistorya ni mo? Sure, Doc. Na ay leukemia si Peter. Unsa, Doc? He needs to undergo 4 months of radiation. Chemo. Doc, pwede ba na ako maistorya si Sol? Sure. Sol? Ay, pagkitak. Ako ning labanan ng sakita, Charm. Para nimo. Sol? So, unsa man gyud plano ninyo? Inyong kasal? Kinahanglan namang i-move, Tay. Mas importante ang pagpatambal ni Sol kaysa among kasal. Charm. Day!
Sige lang. Salig lang. Ma-okay ra gid ang tanan, day. So, mauna ang among plano, day. Mo-sponsor mi alang sa inyong kasal. And among ingnon ang uban natong friends aron lang sad mahinayon gud ang inyong kasal. Pero man, dili balain. Charm, mo man sa pugsanay good. Og dili man sad kinahanglan nga bongga inyong kasal. Ang importante nga makasal gud mo. Gusto ka. Og ato ng buhaton sa labing daling panahon. Thank you! Thank you, ninyo! Thank you ninyo. Thank you ninyong tanan. I love you, Charm. I love you too, Soul. In weakness and in health. Till death do us part. When I think back on these times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on After 2 years sa pag-fight ni Sol sa iyang sakit, ni-decide siya nga ma-stop sa medication. And gikuha gid siya sa Ginoo nako. Pero nagpasalamat na lang sad ko kay gibilnan ko niya usa ka anak nga lalaki nga liwat kaayo niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Charm nga taga Cebu City. Uban ni sa awit nga iyang kipangayo awit nga naguluhan, There You'll Be. keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be, and everywhere I am, there you'll be. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.